Nauyunan sa Talisay City Development Council nga higpitan ang pagpatuman sa no parking, no business permit policy. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Mga dagkong negosyante nga gustong mutukod og mga establishmento sa dakbayan ang ipanumduman sa strikto nga pagsunod sa pagbutang og mga parking area sud sa establishmento. Kay kundi, mato di Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o City TODA, nga posibleng maapektuhan ang ilang application. Si Tumulak, isip hepe sa City TODA o sa milangkob sa Talisay City Development Council. Mitataw nga ilang nauyunan nga higpitan na ang pagpatuman sa ordinansa sa paglukat sa business permit. Usa sa nalatin sa ordinansa nga mao ang parking area alang sa mga establishmento nga tukuron. Gitumong kini aron dili makapasamot sa kahuot sa trapiko. Naa sila sa mga lugar nga highly populated nga lugar, pero amo gi-discuss ang kining ilahang traffic plan unya anay na to kagahapon. So hopefully ma-process na to, masugdan na sa pagtukod kining tulo ka mga dagkong tindahan sud mismo sa interior portion sa Talisay. Mato di Tumulak nga ang tulo ka mga dagkong tindahan tukuron sa sudunong bahin sa mga barangay sa poblasyon ug tangki nga sa pagkakaron grabe ang kahuot sa trapiko. Managhan pa ni ang kining mga dagkong tindahan, so makakos gyud siya og traffic. So mo nang among gitutukan og maayo karon ang ilang nga mga plano, labi na gyud ang ilang paggawas, pagsud, ang ilang parking area ug ang agianan mismo sa mga tawo nga mamalitay sud sa mga tindahan. Samtang satellite office ni 1st District Congresswoman Rhea Gullias gibuksan sa lungsod sa Minglanilla. Gitumong kini aron kadangpan sa mga lungsod ug dakbayan sa unang distrito nga pag-abag sa kagamhanan. Lakip sa mitambong ang mga opisyal sa Department of Health ug Department of Social Welfare and Development sa Rehiyon 7. Obani Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.